Dakpan sa otoridad ang usa ka lalaki human kini nakuhaan og video nga nagdrifting gamit ang iyang girentahang sakyanan sa Davao City. Suspect nangayo na og pasaylo. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Makita sa video ang normal nga dagan sa mga sakyanan sa bypass road sa Maa, Davao City. Apan pipila ka segundo ang milabay, makita kining silver nga kotse. Apan imbes nga modiretso, kalit kini nga miliko og nagpatuyok-tuyok sa tunga sa kalsada nga daw mura og drifter. Ang maong video nag-viral online. Mato sa Davao City Police Office, midangop kanila ang usa ka 43 anyos nga babae nga nagpailang tag-iya sa maong sakyanan. Giparentan matud pa sa babae ang iyang sakyanan ni adtong February 10 sa 28 anyos nga suspect nga taga Cotabato City. Nakuratan lang kini dihang nag-viral na ang maong sakyanan sa viral video. Busa, dayon nga gitrace sa otoridad ang lokasyon sa maong sakyanan gamit ang naka-install nga GPS niini. Kung asa nasayran nga ginasubay niini ang dalan sa Buhangin District sa Indangan. Wala pa siya nakagawa sa area sa ato ang siyudad sa Davao, na-locate na kung asa siya padulong. So padulong siya dito sa area ni Sargoles, dito sa Bunawan. So padulong na dito, nagkanta ko karang checkpoint. So dito siya na-intercept. Dayon nga gidala ang suspect sa Santa Ana Police Station. Saysay niini, nagpasikat ramatod pa kini, maong nagdrifting kini sa maong sakyanan sa kalsada. Nakuha lang daw siya kanang sa mga tao nga nagtanaw sir ba. Murag na kuan daw siya sa iyang pagkabatan o nagpasikat siya. So wala siya kabalo nga ang iyang pagpasikat is na ay consequence di ay. Girilis na sa kustudiya sa kapulisan ang lalaki. Hinuon ang paggawas na usab kini og public apology. Apan nakatakda gihapon kini nga pasakaan og kaso. May kalabutan sa pagsupak sa RA 4136 kun Land Transportation and Traffic Code, pinaagi sa regular filing. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.